Hello! Maayong adlaw, kini nausab si Tita Ay para mapasabot ang sunod nga topic nga divisibility rules for 11. Unsa ba nato pagkabalo nga ang number divisible by 11? Or multiple of 11 or ma-divide sa 11. Una, syempre, ma-divide sa 11. Or, kung ang diferensya sa alternating sum is 0 or multiple of 11. Unsa man na anong 0 man? Yes, kay ang 0 multiple gina siya sa tanan nga mga number. At pag unsa nga mga number multiple of example 100. Magsugod din ka sa 0, di ba? 0, 100, 200, mga inana. Tutuhon ko ang 0 multiple sa bisan unsa nga number. Okay. 1, 2, 3. Next, kung makakita ka og nagdubli nga number or gitawag na ko ni twin number from 11 to 99. Example ani. 11 22, 33, 44, 55, 66, 77, 89. Nagpasabot anak, kung makita ka inani na gani ang number niya, pag human og compute, divisible na gani siya sa 11. Tutukan ko ka? Kung ang iyang answer, pag human og compute, kinaman ni siya computation, ni siya shortcut. Kung 0 gani ang answer, or divisible by 11, pasabot ang entero numero divisible by 11. So, for example, kani unsa ba ng alternating sum? Karon, unsa ng alternating sum? Example, 1,364. Kaning 1, di ba mingon sa pag-grouping sa klase mingon man ang mais-usay mingon ang teacher nga. Okay, pag-grupo mo, duha ka grupo. Ano pud pasabot ana siya? I-grupo ang numero, ang tanang digit sa duha. May nagka-count 1 to 1 to. All group number 1, group together. Group number 2, group pod, pag-grupo pod mo. Ana, pareha ra gyapon ani dinhi sa divisibility rules for 11. So, kani siya 1 og 6 usa ka grupo, 3 og 4 usa ka grupo. Di ba? Nag-alternate ang paghaharag sa grupo, ang pagbahin-bahin sa grupo. So, i-add na nato 1 plus 6, 7. Minus, kay difference man. Difference sa alternating sum. So, 3 plus 4 equals 7. 7 minus 7 is 0. Kay 0 man ang answer, ang buti pa sa board, ang 1,364, pwede ma-divide sa 11 or na ay multiple of 11. Nasabtan? Okay. Next, kaya na po. Another example. Kung dagan example lagi, mas masabtan. Dako na ba nga numero day, no? Okay lang. Okay, i-grupo ang tanan nga 1. Di ba? Group 1 and group 2. Group 1 na siya. Puli-puli. 8 plus 8 plus 8 minus 2 plus 4 plus 7. So, kani siya equals 24. Kani siya equals 13. Ang difference sa 24 ug 13, 11. So, meaning, kani nga whole number is divisible by 11. Nasabtan. Okay, very good. Kulang pa? Kulang pa yung example? Sige, kani. Ano na to? Kaya usara ni siya katapit. Grupo na ta. 2, diba? Equal to. 1, 2, 1, 2, 1. Oh, siya ang 2. All number 1 group together. Oh, mo na ito number 1. All number 2 group together. Oh, mo na siya. So, 7 plus 2 plus 11, 11. 9 to 11. So, ang difference nilang duha, 0. Ang buti pasabot ng kining 29,227 is divisible by 11. More
More pa yun? Sige, more pa. Sige, maghatag din taog siniga ay sa mata. Okay. 5 plus 8. Oh, silang grupo. Then 4 plus 6, silang grupo. Okay, sum din nila yung total. 5 plus 8, 13, siya 10. 13 minus 10. Hala, equals 3. Agoy, 3 man siya. Ako yung giingon, kinanglan 0 or multiple of 11. Multiple of 11 ba? Ang 3? Dili. So, meaning, dili man siya multiple, dili siya divisible by 11. So, dili. X siya. X na siya. X. Okay. Nasabta na. Okay, try daw nato ni Bill. Number 1. Try nato ng exercise. Upat naman ni kabuok. Okay. Are you ready na? Answer daw, B. Now, para inaana mga mami, i-post lang ninyo ang video. Or video, i-post ninyo, pause. Pagkahuman, kopyaha ang number, pansiran sa bata. Diba? I-test naman niya siya. I-check na to kung nakasabot na ang bata. Okay. Ibalik, naka-pause na siya. Naka-answer na ang bata. Eh, pagdadaanin mo siya time. Pero 1 by 1 lang ang pagpa-answer sa bata. Ayaw na i-diretso mo 1 to 5. Kaya mura na nag-class klase. Mahadlok ng bata, anak. Tagsa-tagsa lang. Check. Okay, ready na. Mag-check na ta sa number 1. Attempt sa. Ako nakita na dubli man dahil ni wala na nilabot. Upat na lang di ka numero. Naagay mga sayop dito na lagsa. Eh, check na ta. Anak. Kinsay nakakorek. So, kay 11 man siya, putangan na mo nga, 866 is divisible. Ay, wala ko nga instruction. Dapat check if the number is multiple by 11. O, anak. Okay. So, siya kay 11 ng answer. Check. Okay, at na rin sa number 2. Check or X. Nasa iyop na saan. Okay lang na. Nakorek pang diretso. Okay, sunod. Pasok dahil pangutana, dito lang mo musulat sa comment. Okay. Dito kay, kung ma-ansiran ako, mo-answer ko. Kung hindi ako ma-ansiran, hindi lang ko matihong. Okay. Limited na bigyan atong kahibalo. Limited na yun. Dapat nagkita is elementary. So, base lang yung mga kuya, ate, kamaluan, nakakabangga na sa inyo. Okay, next. Kain lang kahit si ate si kuya. Busy man sad silang online class. Lagi na problema. Si maming si daddy sa busy sa papangitan trabaho. Man na. Okay, sunod. Check na to. Agoy. Pareha answer. Nga dili siya divisible by 11. Diba? Okay. Next. 35,651. Divisible ba siya sa 11? Yes! Ano man? 0 man ang yung answer. Ang ganing katapusan? Ani? Kung sa inyong answer, ana, 22 man ang answer kung atong ipangita ang diferensya sa iyang alternating sum. Ma'am, dili man na siya 11. Yes, dito na siya 11. Pero ang 22, divisible by 11. Nalimot ko, nag-iyon ko sa inyo. Kato akong gigan lang ganit yung number nga. 11, 22, 33, 44, 45, paingon sa 99. Divisible po siya sa 11. Abot po sa bot ka. Kini nga whole number. Divisible by 11. Okay. Nasabta na tanan. Klaro? Sa'yo na kay 11, no? I-appeal na ko ning divisible rule for 7. I know nga wala ni appeal sa module sa grade 5 pero possibly ay for future use magamit na rin ninyo. Anyway, sa'yo na ni kaayo ang 7, pariyahan siya sa 11. Kaya sa man sa pagkabalo, na ang number divisible by 7. Of course, number 1 rule,
ma-divide sa 7 or divisible or multiple sa 7 ang number. Kaduha, sa pamaagya ni siya murag trick or technique or ano siya, procedure para may bawaan nato nga ang entero numero balag unsa kadako sa numero bisag pila pa ka digit ang numero. May bawaan nato kung divisible ba siya o 7 or dili. Inani ang buhaton. Dublihon ang last digit. Pasabot sa dublihon, i-times 2. Dayon, i-minus ang nabilin na number sa i-times 2 na last digit. So, for example, kana siya. 658. So, ito pagkabalog nga kaninga number divisible by 7 dahil siya aside from other number. Diba? So, ato ning i-times 2 ang katapusang number, 8. So, 2 times 8, 16. Ang nabilin nga number is 65. So, kato din gidubli nga gi-times 2, kaning 16, 65 dayon minus 16 equals 49. Karon na pangutana. Divisible ba by 7 ang 49? So, kinahanglan gyud sa ako ng pernig balik-balik, memorize the multiplication, di ba? So, utrohon pangutana. Naapay multiple of 7 ang 49 or naapay factor of 7 ang 49? Ma-divide ba ang 49 sa 7? Mag-divide pa ka? Dapat memorize na. Ang answer is yes. Kung sa may factor sa 49, 7 times 7, right? So, meaning, hindi nga entire numero is divisible by 7. Nasabtan? Okay. Next nga example. Tingnan natin sa whiteboard. Parang man. Okay. 175. Makita. 175. So, ang last digit is 5. So, i-multiply ni mo na 5 times 2 equals 10, right? So, ang nabilin nga number is 17. 17, i-minus ani kani siya. Minus 10 equals 7. Pangutana. Divisible ba sa 7 and 7? Of course. So, meaning, kani nga whole number 175 is divisible by 7. Check siya. Nasabtan? Okay. Next example. Kamay ra akong whiteboard. Pasensya na. Mura na akong gadula-dula ni. Whiteboard ni sa gamay nga bata. Okay, next number. 252. Ang last 2 digit is 2. So, dublihon times 2 equals 4. Okay. So, kana siya ang nabili nga digit. So, 25 minus 4 equals 21. 21. Pangutana. Ang 21, divisible ba siya sa 7? Yes. So, meaning, 252 equals 10. Correct. Okay, correct siya. So, meaning, kana na whole number na 252 is divisible by 7. Nakasabot na ba? Okay. Sabtan sino tayo, no? Gusto pa more example? Okay, more example. Okay, mubura kayo nga video. Atong patas taason. Ug aron sa ninyo masabtan. Okay. Kasagara mo ni panggamit sa mga exam bitaw. Mga test, mga MTAP, mga quiz B. Ano siya? Okay, next number. 346. Kita. 346. Okay. So, 6 siya. 6 times 2 equals 12. Karon, equals 12. So, 34 minus 12 equals, ilang may answer? 22. Diba? 22 ang answer?
Karon pangutana, ang 22 ma-divide ba sa 7 or divisible ba sa 7? Dili. So, but ipasabot na kini nga number 346 not divisible by 7. Taptan. What if tag-as na ang numero? Kana kay tagtulura man na ka digit ha. O tag-as na nga numero. Pareha ani. 1,645. Okay, padayon na to ang atong proseso or ang atong rule. Okay. Kinahanglan, napa na siya? Kinahanglan ay hara ka mo undang sa process kung 2-digit na lang ang nabilin. Kung sa may buti pasabot nga na, in-ani. Diba ang katapusan is 5? So, 5 times 2 equals 10. So, 164. Kung man ang nabilin na digit, diba? Okay. Mo nang last. 164 minus 10. Pila man? 154. Namuundang day ka din ha. Kabalo day ka dayon nga. Ala, saan ako pagkabalan dito? I-divide na lang na ako sa 7. Dili pa ka muundang. Malakang gingon nga. Padayon ang proseso hangtod 2 digits na lang ang mabilin. Dayon, i-test or i-check ang last 2 digit kung divisible ba siya sa 7. Karon kay dini ang 154 3 digit pa dili pa ka muundang. So, mubalik ka kung giunsa nimo ang permiro nga process. So, ang last digit is 4. So, imo nang doblihon. 4 times 2 equals 8. So, kanina po dahil mong gamiton. Dili na ka mo gamit ani kay human naman na. Okay, so kanina po kay kanina naman nga number imong gisold. So 100 no 1 is 150 na. Minus kani. Minus 8 equals 7. Karon pangutana. Ang 7 sure na divisible by 7. So meaning kani nga whole number is divisible by 7. Nasabtan? Sayon kay no? As kagyong sayo na. Lisod tayo magkaugman niya ni. Okay. Next! Last na lang na example kay murag pinaka-simple gid ni. Gipakita pag yun kung giun sa pag-erase. Pasensya na. Okay. Next number. 6,657. So, dublihon ang 7. So, 2 times 7 or 7 times 2 equals 14. So, 665 minus 14. Ano? 14 na no? Patong gidubli ang 7. Okay. Pila may answer na 665 minus 14 equals 5 and 6. Sakto ba? 5 651? O ba? 551. Okay, correct. 651. So, kung maglibog pa yun la, muna na gabito din ang calculator kung sakto bang answer. Pero, sure man yun po. 651 plus 14 equals 665. Correct? Basta ha, ang calculator, pang check lang, dili, pang hatag sa answer. Okay, 651. Ako yung di-sure kaya basig nagtudlo ko sa iyo. Nasa iyo play ko. Diba? Di man na maayo. Pero usa di man na tumalagay nga man sa iyo. Pero, i-understand lang ninyo. Okay. So, 651, ang katapusan na po niya, dili pa ta muundang, no? Kahit tulo pa ka digit. Kana pa. Okay. So, 1 times 2 equals 2. Of course, gisulat pag yun, no? So, ang nabilin, 65. So, 65 minus 2 equals 63. Na sure na.
Kay ang 63 na agi factor sa 7. Divisible by 7. So, ang buti pa sa bot, sa mga kuno bi, ang 63 bi, mo kana ko bi. Sa may 63 mo, factor sa 63 na factor sa 63 nga na ay 7. Be, pangutana. Ay, nako, 9. Oy, 9. Memorize ha. Sa pangutana, na 7 ang 63. So, ang butang put pa sa bot, ang 6,657 is divisible by 7. Okay, nasabtan. Ay, salamat. Pakpak tatanan. Pakpak. Nasabtan. Ug hangtod sa sunod, say na kayo ang 7 ug 11. Diba, bonus pa rin sa inyo. Say kung asa akong ginon, bonus na siya sa inyo. Kasi hindi ay na yung mga exam ninyo, mga quiz B, mga usa pa tagya, divisible by 7. At least quick ang answer, wala na niya but og 1 minute naka-answer na mo. Kung sa man nga mga series, kung sa man nga mga divisibility rules ang naglisod mo. Kung naglisod mo, ang iyo lang buhaton, balika og tan-aw tong video. Balika lang hangtod ma-master. Or comment. Hatag mo comment. Okay? So, maura to karong adlaw o kini ang inyong tita Ay moingon kaninyo. I love math.